Sa Taguluan, Misamis Oriental, usa ka lalaki patay human nakaangkon og grabing pagpangabuso nga hinimuan sa kapuyo niini. Atong sayro ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara namatay ang biktima tungod sa komplikasyon sa mga samad nga iyahang nahiaguman human kini gidauban sa iyahang mismong kapuyo o gani gisamad-samaran pa ang kinatawo niini. Busa ang kabanay sa biktima buot maangkon ang hustisya. Emosyonal si Jocelyn Muraca, igsuon ni Ponciano Linyan, kinsa namatay tungod sa komplikasyon sa iyang mga samad nga nahiaguman human gidauban kini sa iyang kapuyo nga si Marites Sumampong. Sabado sa hapon, natulog lang ang biktima sa ilang panimalay sa Barangay Mohon, diyang kalit siyang giyapan og gas ni Marites o gisindihan. Grabing paso sa kalawasan ang naangkon sa biktima nga gidala gilayon sa ospital. Apan pagkadomingo sa buntag, miuli kini sa ilang balay kay wala ikabayad sa pagpa-ospital. Apan pagka alas 9 sa gabi niadtong Lunes, gitabang kini o gidala sa Northern Mindanao Medical Center o NMMC apan dead on arrival na kini. Sakit sir, pero dawaton na naman sir kay wala man may nagkulang sa pagtambag. Nga pabiyahan na niya na. May manggid niya biyahan sir. Buot sa inahan sa biktima nga si Lolita Linyan na maangkon ang hustisya sa iyahang anak. Sanglit dili lang kuno kini ang unang higayon nga gipasakitan kini sa iyang kapuyo. Aduna kuno higayon kaniadto nga gisamad-samaran sa sospek ang biktima sa iyahang lawas o kinatawo gamit ang blade. Apan ang biktima wala may pasaka og reklamo batok sa iyang kapuyo. Ang makita ang hustisya sa akong anak, ang aron sa makuan na anak mana ako sir. Nga ang magipadayon ang kuan kaso. Makalubog lang ang anak, makaplastar siya og mapuhon. Mulakaw mi, maato mi sa munisipyo sa pulis amo gid siyang blatter nga ipakuan siya, ipapresog siya. Ginakop gilayon sa kapulisan sa Taguluan ang kapuyo sa biktima human sa krimen niadtong Sabado sa hapon. Apan nakagawas ang sospek sa prisuhan tungod miadto ang biktima Lunes sa buntag ug mipirma sa affidavit of desistance aron iatras ang kaso. Sa moong adlaw, namatay ang biktima. Sila mismo adunay katungod nga na. Ilhaman ng gon. Ilhaman ng katungod kay sila mismo ang nahitungdan. Ang kapulisan andam kan agyapon nga mo ayuda sa ila. Tungod patay na ang biktima, andam kunong mutabang ang kapulisan sa pagpasaka og kaso batok sa suspitsado. Gihaya na ang patayng lawas sa biktima sa Barangay Mohon ug nakatakda kini nga ilubong ugmang adlaw. Sara, matod pa sa kapulisan nga kung buot gayud mo pasaka og kaso ang mga banay sa biktima, andam silang mutabang niini. Dugang tambag lamang nila nga kinahanglang iandam ang medical report o autopsy report aron mas mahimong lig-on ang kaso nga ipasaka batok sa sospek. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.